Mga igsoon sa atong kinabuhi, usahay adunay panahon nga adunay uban tawo o laing tawo nga mo question sa atong kinabuhi, sa atong kredibilidad. Kasagaran ang tawhanon nga itubag sa tawo aron na siya tuuhan, aron siya paminawon dinha sa uban, iyang dipinsahan ang iyang kaugalingon pinaagi sa unsa, pinaagi sa iyang mga nakabot, pinaagi sa mga nabuhat niya, pinaagi sa iyang diploma, posisyon o unsa man ang mga butang nga pwede niyang ikapakita ngadto sa uban. Unya pwede usab nga ikumpara niya ang iyang nakabot sa kinabuhi ni atong mga tao nga may question sa iyang kaugalingon o sa iyang kredibilidad. Mga igsoon, ang pagdipinsa o pagsaksi sa atong kaugalingon, usahay dili kini ang maghatag kanato og tinuod nga kredibilidad. Usahay nindot nga bisan kung wala kitay isulti, bisan kung dili kita mo dipinsa sa atong kaugalingon, adunay ubang tao nga sa hilom nakakita. Adunay mga panahon nga kung ang tao mamatay na nining kalibutan na, usahay makadungog kitag mga sulti diha sa uban kanang tawhana, bisan tuod kung adunay daghang mga pagpangdaot dinha kaniya, apan nasayod ko kanang tawhana nagbuhat gayud og pagpuyo subay sa kabubuton sa Dios. Pagkanindot nga diha sa atong kinabuhi, adunay laing tawo nga makakita og maoy musaksi kanato ug dili kita mismo maoy mudipinsa sa atong kaugalingon, kay usahay dili kini ang maghatag kanato og tinuod nga kredibilidad. Ang atong pulong, ang atong binuhatan, makita man kini dinha sa uban ug dili na kinahanglan pa nga ipasigarbo, dili na kinahanglan pa nga ibaniog ngadto sa lain. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo, dinhi iyang gipakita nga diha sa pagkestyon ang kaugalingon hinunua, iyang gisulti nga adunay nagsaksi nga lain dinha kaniya nga tinuod ug matuod gayud ang iyang gipanulti ug iyang mga gibuhat. Una sa tanan, si San Juan nga magbubunyag. Nasayod kita kung unsay misyon ni San Juan nga magbubunyag. Siya nag-andam sa dalan diha sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang ikaduha, diha sa iyang mga binuhatan, daghan ang gibuhat nga mga milagro sa atong Ginoo ug ang tanan nakakita gayud ang mga tao sa panahon sa atong Ginoo. Mga milagro, mga katingalahan nga mga butang nga gipakita sa atong Ginoo nga gipadala sa atong Dios nga amahan. Usab ang kasulatan, ang Biblia, kini ang nagsaksi dinha sa atong Ginoo kung kinsa siya, ug mausab kini ang gigamit sa mga propeta, usab ni Moises, usab ang ug ang iyang gibuhat ang kabubuton sa atong Dios nga amahan. Pagkanindot untanano nga kita nga mga Kristiyanos, kita nga nagatuo sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, kita usab musaksi diha sa atong Ginoo. Daghan ang mga tawo nga mo-question kung aduna ba gayoy Ginoo, pasulti ang atong pagpasabot diha sa uban, usahay dili na kaayo sila maminaw dinhang dapita, kay usahay sa ilang pagpaminaw, pamati, makaingon sila nga nakadungog na kuni ana. Apan ang pinaka-konkreto nga atong ipakita kanila isip sumusunod sa atong Ginoo ug tinud-anay nga nagsaksi kita hatan. Kung kita tinud-anay nga sumusunod sa atong Ginoo, ana ba ang hiyas sa pagkamapabsanon? Ana ba ang hiyas diha sa pagkamapasayloon?
pagka mahigugmaon ilabi na ni atong naa sa kalisod. Kini nga klase nga pagsaksi nga usaha ipangsulti kundili ang atong binuhatan nga makaingon ang uban nga kining tawhana tinuod nga nakadungog sa mensahe sa Dios na minaw ug iyang gipuy-an ang mao nga mensahe. Pagkanindot nga kita usab sama ni Juan nga magbubunyag ming saksi sa atong Ginoo. Luyo sa mga pagpanglutos, luyo sa mga daghan nga mga pangutana, pagkwestiyon diha sa atong pagtuo, untana mubarog kita dinha sa kamatuoran. Mga igsuon, sa kanunay, ilabi na nini nga panahon sa Karesma, gidasi kita diha, ilabi diha sa atong pagpadayon, diha sa atong mga buhat, kiniuntana ang makapadasig kanato nga kita mamahimo nga mga angayan nga mga sumusunod sa atong Ginoo. Kaya ang mga Pariseo, ang mga tao, ang mga Hudeo, ningon sila nga mingsaksi sila ni Moises, wahi ang ilang kinabuhi nga gipuy-an. Sa kanunay ang Ginoo miingon kanila nga aduna sila'y dalunggan apan wala sila maminaw. Aduna sila'y mga mata apan dili sila makakita. Dili sila mudawat nga siya ang gipadala sa atong Dios nga mahan bisan niya kay nganuman tig-aman ang ilang mga kasing-kasing. So untana diha sa atong pagpadayon sa pagpamalandong nining Kwaresma, dili untana kita mamahimo sa mga susama sa mga Pariseo nga imbis ang pagdahig lamang sa Dios ang angay nilang buhaton isip mga leader kaniadto ana ang pagpangita nila o pagdahig dinha sa katawan ug mao kini ang nakapabulag, nakapabungol nga hinungdan nga dili sila mudawat sa atong Ginoo. Untana nining panahon sa Kwaresma, kita mamahimong mga saksi palihog sa pagtindog.